Karong adlaw, mao ang atong pagsaulog sa paghalad sa atong Ginoong Hesukristo dito sa templo. Gila kini nga kasaulugan sa pipila kanato sa tawag nga kandilarya. Di nagpasabot ug ang misa nga gisaulog nga adunay mga kandila. Diha atong masabtan nga kini naglarawan diha sa pagsaulog sa atong simbahan sa mao nga pangilin uban ang pagbindisyon sa mga kandila ug prosesyon sa kahayag. Nahitabo kini sa mao nga adlaw nga gitawag og pangilin sa kahayag tungod sa pagpadayag ni Simeon kang Hesus isip kahayag sa mga hintil. Nagpasabot kini nga kasaulugan diha sa ikakapatan kaadlaw o 40 days pagkahuman sa pagkatawo ni Hesus sa dihang gidala siya dito sa templo ug diha gihalad siya ngadto sa Ginoo sa iya mga ginikanan. Angay lamang gayud nya ang atong pagsaulog niini pagatawgon nya kapistahan sa atong Ginoo isip atong kahayag. Aduna gayud oy klase-klaseng kahulugan ang atong kasaulugan karon. Gipakita diha sa atong ebanghelyo ang pagkamasinugtanon sa mga ginikanan ni Hesus nga si Maria ug Jose. Nagtuman gayud sila sa mga gisugo sa balaod. Ila gayod nga gipuy-an ang mga gawi ug kinaiya sa usa ka masulundon nga mga sulugoon sa Dios. Usab ato madungog si Simeon ug si Ana. Usab ka mga ehemplo diya sa pagsunod sa sugo sa Dios. Diha pinaagi sa atong bunyag, nakadawat kita sa kahayag ni Kristo. Nagsulob kita ni ining iyang kahayag. Ug busa, atong puy-an kini nga kahayag, ug padilaabon nato kini sa kanunay. Pinaagi sa atong pagpuyo sa mga pagtulunan sa atong simbahan. Ug usab hinaot niya kining iyang kahayag, ato usab niya may kapaambit sa uban. Mamahimo unta kitang mga maayong instrumento sa Ginoo aron ang atong kinabuhi makaaghat ug makadani ngadto sa atong mga kaigsuonan sa pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo nga mao mismo ang kahayag sa atong kinabuhi. Karong adlaw usab nadungog nato ang awit sa himaya ug pagdaig ni Simeon. Usa siya ka maayong tawo ug mahadlokon sa Dios. Tungod niini, gikahimutan gayud siya sa Dios. Ug diha naguban kaniya ang Espiritu Santo. Si Simeon mao ang larawan kaniadtong mga naghandom sa usa ka kahayag sa mga hintil ug himaya sa katawhan sa Israel. Sa iyang pagkakita sa Ginoo, nalipay gayud pag-ayo si Simeon. Diha sa iyang kalipay, gidayeg niya pag-ayo ang Dios. Tungod kay wala gayud kini malimot sa iyang mga saad. Nakita ni Simeon ang kahayag sa Ginoo. Diha sa iyang mga mata ug nalipay kaayo siya. Nga buot naman gani niyang mupanaw nga malipayon tungod sa iyang kaayo nga nakita. May sama unta kita niini. Ang atong Ginoo nagdala sa iyang bugtong anak aron unta makita nato ang kahayag diha sa kangit-ngit sa atong kinabuhi. Matinud-anon gayud ang Ginoo kanato. Ug busa, angay gayud lamang nga balusan nato siya diha sa atong pagka-matinud-anon kaniya. Pinaagi sa atong pagtuman sa iyang mga sugo kanato. Ug diha usab sa atong pagpaambit sa kahayag nga atong nadawat ngadto sa uban. Nga anaa pa gihapon diha sa kangit-ngit tungod sa pagpakasala. Gihimo kita mga instrumento sa atong Ginoo diha sa atong pagkaambit sa kaluwasan
nga gidala sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang pagsakripisyo, sa iyang kaugalingon alang kanato. Busa karong adlaw gihagit kita nga unta tungod kay nakadawat na kita sa kahayag sa atong Ginoo, magdala pud unta kitag kahayag ug lamdag sa panghuna-huna alang kaniadto mga tawo nga nagmasulub-on tungod sa mga problema sa ilang kinabuhi. Tungod usab kinakaambit kita sa kalinaw ni Kristo, magdala pud usab kitag kalinaw ngadto sa mga nagkagubot. Magpuyo usab kita nga malinawon kauban ang atong pamilya ug mga higala sa atong komunidad. Kita unta ang mahimong modelo sa kalinaw nga atong nadawat gikan sa atong Ginoo alang sa uban. Tungod kay nahiusa man kita diha kang Hesukristo, pinaagi sa iyang gugma ug kaluoy, makighiusa pud usab kita sa uban, pinaagi sa mga pulong nga gitudlo kanato sa atong Dios. Mao kini ang dakong hagit kanato karong adlaw. Nakadawat na kita sa kahayag sa atong Ginoo. Busa, dili na kita mubalik sa kangit-ngit. Amen.